Hello ming adlaw. Mo ni yung lubkanan og humay sa una kay taga bukid man ta nagdako gyud ko aning butanga. Hinumdom ko sa una halos tagahapon gyud maglubok. Daghan kog mga memories aning lusunga maong gusto nako i-retrieve diri sa Bahalinana. Amo ning giputlan para mas mopantay kay gianay na ning lusunga sa kadugay. Kay karon magpagaling naman og daghan na gyud pod ang kautangan og bugas humay. Ganahan ko ani i-display sa Bahalinana kay murag wala na kaila ang bagong henerasyon og unsay lusong. Og gusto gyud pod nako makita og ma-remember ang ako nga kaagi sa una. Isa sa mga butang nga dili nako malimtan ing lusunga kay kanang maglubok ko niya sa ilalom daghan kay mga piso niya nagbalik na ko og tindog sa lusong mga piit ang piso. So makulbaan na dayon ko kay kasukan ko sa akong mama og dili ra bato amo ang manuka. Magdali-dali din ko kuha og bagol tapos dukdukon digto ang piso nga nangaipit kay basin day maulian og nakuyapan ra. Nindot kay balikon ang kagahapon kay party man ni sa Bahalinana. Daot na gani kayo ni o daghan na kay bangag pero gidisplay na ko diri dapita so dapit sa my heart. So pwede ra mo diri mag picture kauban imong uyab. Maglubok-lubok mo kay murag lahi na ra ba inyong gipanglubok karong panahon na. Maura to dagang salamat hinaut ang tanan makapanilap.